Nagdaso karon sa mga vaccination center sa Mandaue City ang magpabakuna. Labi na kay nag-abot ang mga schedule sa mga second dose. Ang detalye ni Nico Serino. Taas nga linya ang misugat sa mga tao sa UCLM nga usa sa mga vaccination sites sa Mandaue City. Sa kadaghan sa mga tao, milikos na ang linya. Doon na hinoy giandam nga mga lingkuranan alang sa mga vaccinees. Gikontrolar usab sa mga personnel ang pagpasod, labi na sa pagpasaka sa mga tao paingon sa second floor. Nag-abot karong adlaw ang schedule sa mag-second dose sa pareho nga Sinovac ug Pfizer vaccines. May giatiman sab alang sa first dose sa Sinovac. For sure, since 3 weeks naman ang intervals para sa second dose, balik ra gyapon na sila, dagan-dagan gyud tao. Usa sa nagserbisyo sa vaccination site, si Dr. Haya. Nalipay siya nga daghang tao ang nagpabakuna na isip proteksyon sa sakit. Sa iyang bahin, andam sab siya mupasabot sa kamahinungdanon sa bakuna kung may mangutana kaniya. Nindot siya because of course, kami mga healthcare workers, nag-advocate man jud mi og healthcare jud. So mas mayo jud na maabot gyud ta sa katong goal no nga herd immunity. Medyo lisod-lisod yun siya nga goal, pero of course ato dyan na i-strive or i-push hard. Sa dato sa Project Balik Buhay, kagahapon moabot na sa 96,275 ang nabakunahan sa Mandaue City. Kung ikumpara ang tanang mga local government units, base sa porsyento sa populasyon nga nabakunahan, nag-una ang Mandaue City nga may 27.08%. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.